katinaw katsada ang nakita na mong spot. Pero nga ni pod kalisod ang among giagian. Ogo na mo ni or Dream Street. Wala sa kadyot. Kay kapoy na kayo. Abot na may. Tara guys, uban na sa tong adventure. Tan-awa hangtod sa ulay nga part sa tong video para makumpleto ninyo ang istorya sa tong video. Og welcome sa Kilawaan River diri sa Manolo, Fortich, Bukidnon. Tara, adventure na ta mga lodi. Napakainit. Namay karon sa alay para mangumpra. Sir, na may karni diri labas Pakistanan, twist ka pa mo pagipagdiha. Since mo na pod mig pamalengke, tara, let's go. Biyahe na ta. So guys, nanami karon sa Dalirig, sentro gyud. Since wala gid mi kabalo kung asa ang Kilawaan River, mga tanan ta dire. Sige, pwede mga tanan basing. Asa dapit ang Kilawaan River? Sige, ang eskwelahan magyan ra. Oh, ayan lang. Laras bilis ilahan dyan. Okay. So, tara. Unahan pa daw, unahan. Ang pinaka-landmark nga akong ihatag sa inyo is kaning eskwelahan diri sa Dalirig na ay dalan diri pasulod ug mangutan na lang mo diri sa may tindahan. Asaan ka tong Kilawaan River? Straight? Straight lang? Okay. Thank you. So, unahan pa daw. Actually guys, dili joke gara proud. Tubig! Sing! More or less isa pa ka oras ang imong biyahon gikan dito sa kalsada para maabot nimo tong lugar kung asa ang Kilawaan River. Make sure lang gud nga kumuan nimo diri is kondisyon ninyong motor kay dili gud lalim ang dalan. Ug diniapod nga side kay kinahanglan ka mo bayad og toll fee nga 25 pesos kay para sa mga motor para makaagi ka aning private road. So natay kan diri 12 motor 25 akan sa Sabangan tapos na itulfi diri 25 para sa motor. After na magbayad sa toll fees, padayon lang yapon mi sa pagbiyahe na pero wala na may kabalo kung sakto pa ba ning dalan nga among gipang-agihan. Galat pa natong uban. So nata diri sa welcome to Sitio Agbayan. So dili mi sure kung mao ba gyud ni kay lamilay mapangutan-an diri. Adyawan dai. Kilawaan? Tuloy-tunan ma. Unahan pa? Balan ninyo kay nagyayibutang nga. Signage? Okay. Sige, salamat. Di ba gini mo? Sa unahan pa daw. So, sa unahan daw, na daw signage dito. So man, dili na lang tayo magluto. Ay, gutom naman. Samtang giulat pa na ako ang uban, so gamito na ako ni nga higayon para makapalupad og drone ug makita ang view diri sa Sitio Abyawan. Yeah, my honey-do list is a mile wide. Came on late one too many times. Looks like she's had all she could take of me. Ano to sa parkinganan sa Kilawaan River ng mga boys. So guys, abot na ta. Grabe. Dito sa entrance, dito, pinakalsada. So kung makita ninyo tong gaaso, tong gaaso dito, modo to ang Kilawaan. Dito na ta, baklay na. So nara guys, yang kilid sa bukid ba? Hey. So guys, after sa pila ka oras na mga biyahe, maabot lang ning Silon, Sitio Silon. Pakalawaan na yun. Gikan dito sa entrance, mga 45 minutes pang abaklay. So adventure is real. Ato ganda-ganda itong mga bata. Alas 12 na karon. Wala pa may kaabot. Pasapa. Ha? Kung kalos alayo na kayo ko sa dalan, ay hapan ako na notice nga nabilin man na akong cellphone sa ako ang motor. Sana may tugikan sa ubos. Kailangan ko mabalik sa kakay. Nabili na ako cellphone sa motor. May gikan.
Balik na dito. Ay, malas. Nabili ng cellphone. Ha! Balik ta. Kaya sa cellphone dito nabilin. Ay, Tungod kay gidagan nako ang didto sa ubos padulong diri sa taas, gihangos gud kog maayo. grabe. Tapos bugat pa kang bag. Ang cellphone, no? Diring. Mas na pa. Stilan. Kuya. Lamay na kayo dili mo dayon kay sobra na kayo ko kakapoy. Pero dili pwede, padayon ta. Tolo na lang minabilin. Ilang mga giwatan diri. Pangpang kayo. Asan na mo? Alay sa kadyot. Kay kapoy na kayo. Naroto ang kusog dito pagbalik ko eh. April og si Sherwin. Nara. So patalon ta mo sa view ha. Sa tubangan. Tara guys. Muna mong view. So pangpang namin sa bukid. Tara. Nga na ang view karon. So paulay sa kadyot eh. Makaya. Panaog na sila. Doon ka na mong sapa. Pero di mi sure kung asa gud diha dapit kanang area. Kaya wala pa mi kabalo kung asa gud ang spot, no. Ay, tabang. Dili mi sure sa among gibaklay ha kay wala may kauban. So nara. So naman kalibunan naman eh. Di lang ta may mga wala. Kadong namig na yung mga saba-saba dito sa lahan, no. Sila na siguro to. Ano tani? To the left, to the right. Yon. Jarag yon. Ay, salamat. So, mga bata oh. Camping na sila oh. Sino gilo to? Sabay na. Ah, sana all noodles. Noodles bay. Hi sa mo, hi. Hi. Sana yung mga bata dito. Uy, naluto noodles oh. Camping-camping sa birada oh. Chill na kayo nga life, bat chill. Agim sanay balay dito. Ngayon sila, nadaw dito mga kauban naman ng lahos so. Tapos nibalik siya kainit. Grabe kahabog ang kawayan, no? Buntong hininga. Ha? Habog ang kawayan. Ha? Grabe nature. Adventure, explorer. Nga na mi. So na bagong paglaom. Kita lang mo sa pa. Grabe guys, tinaw kay guys, oh. Grabe. Wala akong kakapoy ba pa kita sa sapa. Oh, grabe kita tinaw guys, oh. After na itong mga bukid-bukid itong gagiyan, bato na punta. Pero grabe guys. Wala ang kakapoy guys. Grabe guys. Ang tingog sa kanang flow sa tubig guys. Makawalas kakapoy guys. Ha. Kaya pagkabata mo, nag-prepare na. Tara, nagluto na. Dala na, diri oh. Guys, thank you. Gidagan ako bay, gidagan ako masaka ba? Dito na, luyahan ko bay. Motor. Katong sa kilid. Good luck. Ay, abot na me. Salamat. Sabi na magwala na me. Abot na me. Polay sa kadyat, polay. So, nag-prepare na ang uban. Tapos na iba dito, nakaligo na. Polay sa kadyat. Kapoy kayo. Grabe. Luto ano eh.
dito kami na humano. So enjoy now, hangak later. Ito guys, papauli nami. Muna na yung pinakalisod nga part sa among kinubuhi. Ang pagpauli. Kung akong ganahan sa akong mga kauban, balag nagkalisod-lisod. Pauban lang gihapon. O hangtod sa sunod na tong adventure, kita-kita ta. O i-follow day ang atong page. O kung niabot pa mo ani nga video, dagan kaayong salamat sa inyong pagpananaw. Bye-bye!